Pusong gipahigayon ang capability building training alang sa children needing special protection kon CNSP uban sa partisipasyon sa mga kabatan-unan gikan sa barangay Matina Pangi, Matina Crossing ug barangay 76A. Tumong sa maong kalihukan nga mapalambo ang kaybalo sa mga kabataan mahitungod sa ilang katungod, proteksyon ug responsibilidad isip mga batan-ong miyembro sa komunidad. Karon ata gipahigayon nga capability building para sa to mga CNSP para sila makahibalo kung unsa tong mga nagkadayang balaod sa mga kabatan-unan para mahilayo sila sa mga nagkadayang pagpangabuso. Kay sa pagkakaron aduna tay 113 ka participants gikan sa tulo ka barangay sa Matina Pangi, Matina Crossing ug barangay 76-A Bukanan. Lakip sa mga gisgutan ato sa training ang kampanya batok sa pagpangabuso sa mga kabatan-unan sama sa child abuse, bullying, exploitation ug online abuse. Gipasiug daw usab ang pagdili sa pagpalit sa mga ilimdong makahubog ug sigarilyo sa mga menor de edad isip kabahin sa kampanya batok sa bisyo ug mga iligal nga kalihukan. Apil usab sa gisgutan ang pagdili sa pagpanglimo sa mga kabatan-unan sa kadalanan aron malikayan ang pagpahimulos ug peligro nga mahimong ilang maatubang sa dalan. Dugang paniini gitudloan usab ang mga partisipante sa basic first aid response aron maandam sila sa hustong pagtabang panahon sa emerhensya ug aksidente. Kay importante pod kay para sila pod dili masundog kung unsa tong mga dili mayong binuhatan sa ilang ginikanan. Mao nang sa bata pa lang sila dapat kahibalo na gyud sila kung unsa tong mga bawal ug dili bawal. Ang maong training makatabang sa paghulma sa mga kabatan-unan nga mahimong responsable, disiplinado ug aktibong kabahin sa usa ka luwas o child-friendly nga komunidad. Para sa Madeo Davao, ako si Lawrence Igloria.